after received for an inheritance, obeyed. He went out, not knowing whither he went. Other translation, he does not know where to go. So gusto ako tagaan na ito og topic ato minsay, and I would like to dedicate this message para sa mga pastor o ilang mga asawa. Sarah, the woman who followed her husband who don't know where to go. Si Sarah, asawa ni Abraham, amisunod kang Abraham ngayang bana, nawa may balog asa sila paingon. Kasi kalisura na. Na ako'y gisundan nga sakyanan nga eksod, pingon ito, don't follow me, I'm lost. Amen. Pagkato na mas kinilis sa una, isimi ka kasaag ba? Hato doon ay group sa mga riders nga mga unom kabuhok. Sir, asa mo paingon? Na mas kinilis. Siya, ato po minto aki. Uy, sunod ako na mo. Iko salamat kayo. Naglibog to amis na taliwala sa pinya. Naglibog kami so. Sunod pinya. Pagmutso na, nanghunong sila. Sir, sorry. Wa man may katutol up asa nakitang kinilis. Asa mo na mo? Iko kami mula kay sir. Ingo mo kung sila malapyan ang kinilis. Pero ba't ito kami sa unahan? Iko, lisod yun. Usahay ang asawa, musunod na sa bana. Nga wakit mahibalo mo, asa paingon na yung bana. Sa pagkapastor. Dalay kon ka o Diyos sa walay katapusan, salamat sa imong kayo, salamat nining fellowship, o sa kini ka una o matahong nga fellowship, salamat sa mga kababayan o mga asawa sa pastor nga nakahuna-huna, alang nining maong nga panagtigom o Lord. Salamat sa mga district board o God na nag-support niini, kay kini magpalig-on sa relasyon sa mga magtiayon, o mapalig-on ang matag pamilya, Lord. Salamat, O Lord, padayon kang makigsulti, padayon kang maghahatag o direksyon kanamo, Lord, samtang nagapadayon usab kami pagsunod kanimo. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. God bless you. Please be seated. Tanggalon na lang ako ni akong face mask. Okay na ba? Amen. Ha? Wala ginausahay nga. Nindot magong na face mask kay ang pislat daw ilong di may baluan. O kung na face mask po, ang mga ngipon nga nag-social distancing na. Ngipon mahalata. I would like to congratulate our district ladies department in pangunahan ni Madam Melody. Kauban siya mga sakop. Section 1 President. Kinsa Section 1 President? Si Madam mo kalimut ko sa pangalan ay tiguangan ni Amaribik. So Section 2 si Milda Kaay. Praise God. Section 3 Ranet. Wala dia. Ay man. Pilis? Asawa ni Pastor. Praise God. May buong utangay. Nakuha pa man. Then Section 4 Aster Delma madukod sa una imarka. Then Section 5 Galban. Wala dire. Out or there. Sa London, no? Section 6 si Sister Mergy. Salamat nining maong nagisgot. Sabta nagkaon ni Pastor Neil ako siyang kingan. Murag first time maniingon ani. Murag whole Philippines pa nila. Murag ka mo rin nakauna-una ani. Amen. O salamat gyud na ison, importante kay ni sa bana o asawa labi na. Di ta pa
Di gyud ta mabalaka sa simbahan o iglesia. Kay kung magubot ang iglesia, daghang mo puli. Daghang mo puli. Gawa po ang simbahan, daghang mo puli, magka-problema na. Pero magka-problema mo magtiayon. Lisod na bunay mo puli. Dili kita. Inyo yun ang sunog na problema ba na o kasawa? Why membrong makatabang anak? O why igsuon makatabang anak? Kamurag yung duha pag sinagtanay. Praise God. Kay halos karong panahon na tanan nga gipahamutan sa Dios gustong gubon o tay-ugon sa kalibutan. Ug usa ni ana ang atong kaminyoon. Daghang paagi maigsoon ang kaaway aron sa pagguba niini. Busa, I think and I believe very timely ni nga nasa ulog ni maigsoon. Amen. At least magtinutukay mo sa inyong asawa, inyong bana, o magpangutan ay mo. Oh. Ang sabi mo, kana ba? Are we doing well? Diba? Ano ba? Ano ba? Will you catch me when I fall? Praise God. Basta kabutang na bana na abtan yung asawa, purting hilakad yun. So, sa may mong problema. Siya ako, problema. Siya na, kabatay ko ni mo ba? Di nakakatulog. Mga pila na ni Kasimana, o sa maging mo problema. Basta na ko problema. Ingon ang bana. O bisag unsa ka na ko imong problema. Gaksa lang imong problema. Ang buti pasabot hamon. O, tindog ang asawa, gigakos ang bana. Gakos niya yung bana, Mike. So, kamo na lang interpreto sa kaibot sa bato. Na ba yung versikulo sa Biblia nga ingon si Solomon, "They made me keeper of the vineyards, but my own vineyard have I not kept." Diba? Subo kay na. Gihimo ko nilang magbalantay sa ilang parasan, pero sa akong kaugalingong parasan, wala na ako mabantay. Diba? Gihimo man ta magbalantay sa church. Ay, tawag ko na to, magbalantay. Wala among yung miyembro, ayaw mo kasuko. Ay, mantayon kayo mo, Pastor Pag. Magbalantay ba yan? Magbalantay ba yan? No? Praise God. Usay, nga itagpadagan sa church. No? Pero, natay gamay paras nga wa nato maatiman. No? Bisag kung sa ka-success in this life, once you lose your family, your marriage, mga kaigsunan, wala na kasakit nga mulabaw pa ni anak. Kaya nga naman, ang bugtong makabulag sa bana o asawa, kamatayon radyo. Kunya, kung bugtoon ang abuhi pa, both of you will suffer. Mo na nga importante yun na may iksoon. Kaya simbahan na ito, magkagulian na namin, presbyter, mangita, kapuli diha. Pero atong asawa, kita, wala tayo nga yung relasyon, nakahigda ko sa parsonage, ang pastor o kang asawa, purtig yung awaya. Oh. Alam, bigla naglinanggubo, ilang kwarto, mga iksoon. Si Sister Luz, talawan mani, pero tungkol na, purtig yung isuka. Migawas sa simbahan, naglakaw, wag po kumibaw ka sa siya, pengon. Purtig yan nila may igsoon. Ingon na itong lalaki. Ano ba? Pastor Mario Spikas. Ingon po nagsawa. Mario yun! Para makadungog si Pastor sa imong batasan. Mayo ba siya nga preacher? Yang asawa po mayo nga teacher. Oo. Sa mga
taga diri nga sama ni ini maigsoon, I can say they are one of the best. They are one of the best. Pero mao lagi na ang atong gamayng parasan wa nato maatima. Mao na usay ang pastor na ladies magpaampo, akara-karagan dali ampo, yung people ampo. May ngunit mong asawa, ampo ipukuhan be. Inom na lang yung tablitas niya. Ay, kita may muna na may so. Nya kita mga pastor, may kahit mo may sa ato ang mga young people, mga yun, no? Ay, taba, pero sa asawa, puro singka. No? Ngayon! Pagdali ba? Wala na makikini mga asawa, langay yan. Na-joke sa usa ka pastor. Mga asawa, langay yan. Oh. Sige, tagpaabot. Nagilis na ko ang kakaibalo. Magilis na ko. Saan dugay ang mapagilis? Ay, amat na yung babae, dugay. Ingonan ba na? Babae, dugay magilis. Dali rin maghubo. Ay, for marriage na niya. Kanang ko ba nga ako at inosente, may kalibutan na ulit coding sa mga magtiayon. Bitaw mo yung so, ingon alaga. Praise God. Muna nga, I can say that the Lord is guiding our ladies ministry to think about this thing maigsoon kay baluta sa atong panahon karon. Ayaw mo pag-ingon. Na yung mga asawa, masyadong protective, over ba? Oo. O magwalis, pasto, guyuron na yung spasunids. Ayaw mo sa akin. Maglaman sa laman niya. Na yung mga bihod na dalag at tiko ang sa kawas. Angat sugad. Kaya ang babae, hindi mo bayan na helper, under translation, protector na sila sa atong kaminyoon. Ay, wala po pasobrahin na kayo. Di naman po kakakiat, anak. Ay, bitaw na may iksoon. Matod pa sa asawa, tulog siyang bana, tulog siya. Imo ng asawa. Nagdanggo ko. Sabi mong danggo. Siya na ako sa tiyanda. Wow. Ingon po ang asawa ko, nagdanggo ko, tulog ka babae. Ha? Apil ko sa tulog? Siya wala, kay tuwa ka sa tiyanda. Mabay mo na kalipay sa asawa, hindi mo kung sa... Saya nagtuot na kwarta lang kalipay sa asawa. Let them laugh. Pagkatawa niya, ano ko sa asawa mong katawa? No? Giti ka pag-ayo. Kanang kaiihi o kinatawa. Yung sa pastor pagkatawa, joke eh. Kumidya eh. Lang pa kumidya, eh nagwapa. Biar lang kaminyoon. Isumaray sa atong kaminyoon, managtrato ta, nagpakasal ta, nagkaanak ta, duha, tulo, upat, 5, 6, pasurumi. Ano? Padagko. Uban na to ng unom ka maanak sa journey of life. Madalaga, mga tao na sila. Si Kevin, wala na mapil sa journey. Nangay galing mong pamilya. Until such time, na ang pinagkakamanghuran ni mo, magminyo na, kamo na lang duha mabilin. Niya, mag-inaway, ay pa mo.
Praise God. Oh, matiguan na ta. Anak ko ina Sister Luz, may edad naman ta. Muhalat tag-awit. Siya sa mga awit. Muawit tag-chuyang. Praise God. Nindot ngayon maigsoon kay bawa mo unsa, God is always interested with family. Giluwas niya gyud pamilyaran ni Noah. Yang asawa, 3 ka lalaki, o ang ilang mga asawa, 8 sila kabuok. It's a family. Giluwas po niya ang pamilya ni Lot. No, interested. Unya ang pinaka-the best na description sa church is family. We belong to the household of faith. We call God as the Father, and we are His children, and that's family. No? O na nga, importante yun, Bigson, nga atong hibawan nga, ang atong relationship to our God and sa atong mga kaigsunan, mahinungdanon yun ni kaayo, because God is always interested with family. Muna, bisa ko sa kadakong problema ninyo sa inyong mga anak na iso, don't surrender. Just keep on praying. Daghang mga anak sa pastor karon nagpastor. Na ako'y nahibaluan mga kaigsunan nga grabe gid siya, sa bukid siya nagpuyo. Apil siya sa kalihukan dito. Never din siya magpastor. Di ko. Pero pag abot na sa tawag sa Ginoo siyang kinabuhi, pastor na siya. No, mga don't give up. Kay labi nagpag-ampo sa mga babae, mga inahan na igsoon. Pero di ang Biblia, halos tanang pag-ampo sa usa ka inahan, wala gyud na balibari sa kanya. Muna nga, importanteng butang nga atong matanaw sa atong matag usa ka kinabuhi. Nagisbot ko karon mahitungod ni Abraham. Abraham was called by God. I'm sorry, but it is the fact. Ang inyong bana, Guinness Book of Record, wa pa'y president nga nakakuha og butar nga sama ang nakadako sa tanan presidente sa tibuok kalibutan. No? O atong iampo maigsoon, praise God. Basig ng atong mga district, LA mga lini ni pink rabani. Dawata ang inyong kapildihan. Praise God. Bisag unbeliever o bisag katoliko bitaw, if they believe the word of God, God will honor. Si Ruth bitaw, dili man na siya Hudiyo, hintil ba yan na si Ruth? Pero ang lineage sa royal blood, bidagi sa iyaha. Oh. Bisang pag Pentecostal tayo, pag yun, di man namutubag ang Ginoo, kaya Trinitarian na, ayaw, okay? Ang Ginoo, di namugtan o reliyon ni mo ko, ang kasing-kasing nangita yun. Amen? Bisang Trinitarian na, niya nangita yun kamaturan, ihatod man na diri sa UPC. Paabot lang mo. Amen? Basta kay, nangita yun sa Ginoo. Ginoo tutulikos kamaturan. Oh. Ang tanawa itong Ginoo ko, nangita itong kamaturan. Ipadalhan sa Ginoo kang Philip. Oh. Grabing revival ni Philip sa Samaria, daghang nabaptize. Pero gida siya dito smingaw nga dapit. Muna, kamong mga pastor, tawagon mo sa Ginoo, lisod biyaan ang inyong revival diha sa simbahan. Dako ng simbahan, plastadon ka, nadalaon mo sa Ginoo, ibutang mo sa desierto. Dako sakripisyo na ay. No? Tanawa si Abraham. Gitawag siya sa Ginoo, biyahe ang imong dapit, biyahe ang imong parente, biyahe ang imong balay, biyahe ang tanan nimong mga kaparintihan niya. Biyahe. Si Abraham ra ang gitawag. Kay ang Diyos, mga kaigsunan, murag personal kung magtawag. Si Moises, yung gitawag, Moises. Oh. Gitawag po niya mga kaigsunan, ang ubang mga tao. Pero, what magtawag ang Ginoo kanang duha? Gawa sa New Testament. Kay miingon ang Spirit. Separate me, Paul, and Barnabas. Pero diri ka Abraham, gitawag siya sa Ginoo.
O, gisaharan siya sa Ginoo. I will make thee a great nation. I will bless thee. I will make thy name great. And thou shalt be a blessing. Praise God. Naghilom-hilom ka si Abraham. Pag sa diyan nga, humanag sila istorya sa Ginoo, muimo siya siyang asawa, Sarah. Di na ta magsimbag mga Diyos-Diyos. Uy, ano man? Nakadungog ko, kitawag ko sa Ginoo, mamiya ta dire. Oy, kagwapo sa atong balay. Dato man si Abraham, basa sa Orob Charles. Yes. Dato si Abraham. Yes. Nagsimba lang siya og mga Diyos-Diyos. Oh, yun siya. Na, tingnan ko sa Ginoo, nga dadong ko niya sa dapit, nga dito ko iyang panalanginan. Ang babae di man na po sunod. Kung why, sigurista ng mga babae. Sigurista na sila mga kaigsoon. Mayong pagkabuta. Ino pa ni Brother Parnell, you know, the women. Kinahanglan magbantay mo sa ila. Kung magdesisyon mo, ang babae, mura naglanggam. Kung auni mo nagsalag, kinahanglan doon ang ilaing salag na ato ni mo si ibutan. Kitang mga lalaki, mura tagtanong, ibton lang, pwede i-transfer. Pero ang babae, maniguro na sa may atong daan. Lindot ng lugar. Dagan ng membro diha. Alam mo, Chudra. Alam mo, kasukay. Ikaw puro lang kaglahi. Kaya ang ilang huna-huna, dili sama sa itong huna-huna. Mauna yung ng Biblia, kamong mga lalaki, you must deal with women with wisdom. Kaya kung wala kayo wisdom, kaya magbuwang yung ka. Kaya babae kayo so, pag manita niya, grabe lipaya. Pero may buong na kamukay talagang hilong. Nga, pangutan mo ni mo, saan tayo yung problema? Ay, mas yung problema. Wala yung kakibaw sa problema. Wala, mau ka niyo mo tala. Unang na pa kayo, sa imong ibuhat mo, sa imong isulti. Na. Kung saan lagi, ito kami, wala na. Gamay ra di ang butang may gusto. Wala ni mo mahagke. Precious mo di as babae ng handog, no? Oh, ito. Kanang gakos-gakos o natong asawa mga kaigsunan. Natong gakos o natong asawa. Alam mo niya. You don't ever know nga importante na sa babae nga inyong mahikap. Imong pa ni Kati Bro. So we women, we need our husbands touch. Even 7 times. Ikaw na, no? What do you mean, ma'am? We need to be touched. Just to know you are there. Every time you touch us, we feel we are in heaven. Grabe din. Touch. Bingog ito sa kapastor. Asa man may magsukod og touch man. Pasabot ana maigsoon, there must be a time di ay nga banang asawa, you have a special moments together. Sa tilanan mga bata, lingawan na tagay ng Julin sa gawa. Calling. Mau nakita mga pastor atong mga asawa, lisod na sila kumbensyon. Bisan pag imong asawa miadto nag Bible school. Because they always think of the future. Naguna-una na sila. Maminyo ko ang tawhana. Kabalik-balik na yan ang iyang simina. Oo. Kanya magkikminyo siya sa ako. Kuy, sao na lang. Sige naman na siya kapas mo. Sa kayo kaumakon sa akong mga anak ni mo na ngalisod kayo na mga kaigsunan. Mauna nga, kung ang asawa musunod na sa bana, mga kaigsunan,
Not because you have heard the calling of God, but it is because you are married to a man who has a calling from God. Mao na importante sa kinabuhi nato mga kaigsunan. Nga ang imong bana, kami nga inyong bana, do nami tawag gikan sa Dios. O kanang tawaga mao nay among gikuptan samtang may kinabuhi pa. Kay ang tawag sa Dios mao ni muhupay sa pagduhag-duha, mao ni mulikon sa among kaluya, mao ni mudasid sa among kakapoy, o mahinumduman ang tawag sa Dios sa kinabuhi. Praise God. Saan tuig ka, Pastor Romel, pakasal na rin? 1992. June 8, di man mo ang naong dire. No? Puting bukira gud akong pamino atong panahon na. Sakay mi sa Pajero ni Sir Baklan nga mga naog na pud mi kay tulak lubong unya lisod gyud. Oh. Ya. Wala ko yung ni Jen kan inyoran kasal Jen nga porti gid namong hilaka. Tulo mong luha oy. Oh, si Pastor Puska, higos-higos. Kabigin nila kayo mo. Oh, grabe, Pastor, hilang mo. Dik, may makahilag na isang grabe mga asoto sa mga puso. Yato kami si babaw, di may kagawas kay puting ulan na. Sa itong asong hanggang puting hangas mata. Sa tanang kasal katulad nakahilak mi. Tinodanera, primero magduwa-duwa gyud mo. Pag minyo ka pastor, labi nagmay nahuman ka nga kurso. Oh, sa kay mahimo nini akong bana. Oh. Ang akong asawa midwife man na misod. Sikreto diya sa mga batan-ong pastor. Magminyo manugaling mo. Pag minyo na lang unay kurso. Kay medyo magtakilid ang ministry na ay asawang bubuhi. Wala dyan na may igsoon. Pero sa diha nga nagminyo ni Sister Los may igsoon. Ayan, noon kaya naman si Swildo. Pero murag nakadungog, nadutlan ko sa istorya ba nga, nagminyo na si Mario kay nang hantok. Kaya galingog-lingog lang ko anak, hantok, imong anak, inyong igsuon, o nakahantok na ako. Pero nagtutlan ko sa kaulaw nga igsuon, ikuundag trabaho. Ya, kung man ta? Ikaw mo ba yung itas Ginoo? Unya, ang atong anak nga, katong among kuwan, usaw ba nga, ang gatas ani mahal ba nasa unang gatas, 18 pesos. Hindi mag-share rin 50, kuha pagpamasahe, kuha bugas. Siya may gatas ang bata, ko, init na tubig niya. Siya dili mo di kuha, butay ni kasukal. Ang nainom. Ay, gito eh. So, good yun, may son. Dahil nun, niresign ko pagka-pastor sa Lupon. Unya, nagtumis panabo. O, murag, ubos na kailang pagtanaw sa mga. Wala ko magpastor, ako misis, wala magtrabaho. Murag, kung ano kayo ba? Unya, nasakit pag yun ko. Hapit ko ma-nervous breakdown. Mabot ng problema pa nga. Basta gabiin na, mamugdaw na akong tingin o kamot. Nya doon ikabugnaw, musakas akong ulo may son niya. Grabe na akong hadlukan. Ano sa man eh? Oh, grabe. Ingon ko, sa kaya atong buhat ko ni akong pamilya, akong misis, isa pa mong anak atong panahon na. Oh, mo na nga, kung doon ay mang-imbitar, makalibre may sudan. Oh, na ay mong libre may sud, kapalit mikpirit. Nya, ako. Ito, naipan sa bahon, nyawa man mi ref, nyawa po mi earphone. Listen, John. Oh, ang kinabuhay ba? So,
Nasakit ko maigsoon. Wa mi kwarta, gida ko na mong anak gikas tubod. Ingon sila nga, pastor, imong anak ko nagkalibang mo. Kuan, dugo. Sa nilo pa. Among gihangis pastor ng kulos mo ato, magpaampo mi, giampo mi maigsoon. Ona ka mo mga pastor na, may mga pastor na balitaan naglisod, imbitaran ninyo. Imbitaran ba yan? Brotherhood ba yan eh? Brotherhood. May pastor naglisod o kaya nasakit. Oh, dako kay kag-share mga kaigsunan. Ay, una ka mag-Jollibee, una sa tunaw eh. No? Kaya dili ba ka sa tanang panahon na ata sa kahaharahan. Hayahay. No? Praise God. Kanang natin, brotherhood ba sa atong kaubang pastor? Nabalitaan nato na sa problema, ingon anak. Ayaw, ingon na yun ito. Ano yung pastor ba? Mama na yung problema, ingon anak na kuhan. Ito, magkaguliang na inong una. Oh, di man na nato may igsoon nga ang matag membro nga gihatag sa ato sa Ginoo, blessing. Wa ni mo na pagkamatsi, wa ni mo na patuloy dugo. Mo na with all the best you can. Say it by all means. Luwas lagi. Di man na ma-perfect, di man ta ma-perfect maigsoon. Only God will give us judgment kung hingpit na yun ta. Oh. Ako nabalita, ako nabatyagat, makinig magkatigulang na bitaw. Sama ninyo. Murag, ang atong dealing sa atong mga members, murag nag-atong anak, no? Muna si Paul bitaw, until Christ be formed in you. No? Na, murag, dili na kayo pareha sa unang batanon patan, na murag harap-harapon. Pero karon murag, ato nang atimanon yun ang atong mga kaigsunan, na with all the best we can, ato ni silang tabangan na mag-improve sa pagpangalaga diya sa Ginoo. Mao kung nasakit ko mga kaigsunan, o dugay itong panahon, sulay mi ni Sister Rosso, paninda. Why kita kay ang tindira ko'y mukaon sa anong baligya. Wala yun. Kung isura ba ni? Pero human sa trials, nakadawat ay kong sulat, gikan ni Pastor Joe Kibuloy. 1983, July. Yan siya, Pastor Mar, ato sa siyudad kay manawag ko sa telepon, long distance. Ato ko may igsoon. Siya, pagdalik, dito ko, ingon siya, karong sunod simana pagkuha og ticket, kay ikaw ang tibuok ni mong pamilya o transfer mo sa Manila. Ikaw na ang National World Missions Director. Hala, nawa ang tanang sakit may so. Oh, nawa. Praise God. Agi lang yung pagsulay. Agi lang yung kalisdanan. Praise God. Kamu bitaw, ni Pastor Efren, ako man estudyante sa Bible School, kinis Pastor Rome. Kung may mga itsura ni ito, classmate man ang nagduha. Oo, sa Acts mga kaigsunan. O, kung tanaw na to sila, sa may future aning mga bata. Pero, si Abraham misunod sa Ginoo, wa mahibalog asa siya paingon. Misunod ka sa Ginoo, wa ta mahibalog unsay dagan sa atong ministry. The good thing is one day at a time. Every day with Jesus is better than days before. That's Pastor Efreno. Praise God. After many years, mga kaigsunan, na pastor na siya Tubod, na pastor na siya Bunawan, malabog na pastor ko ka? Wala. Instructor sa Bible School. Pero just keep on. Kaya ba ba siya nga mahimo siyang pastor ulit sa Lakaw? Lord. Ang tanang pang-direksyon sa atong kinabuhi, ang atong mga kasakit, dalaunta sa katumanan, sa plano sa Diyos, sa atong kinabuhi. Huwag problema na itong mga pastor. Ang atong asawa, kay si Sarah, wala makadungog sa tawag sa Diyos. Amen. Kamu, wapod mo kadungog, nga gitawag mo sa Diyos.
Gawas lang doon na may personal nga experience. Pero what I mean, kining calling ba nga mahimok tang ministro diha sa Ginoo mga kaigsunan. Mao na kitang mga bana, atong asawa nagsunod, atong mga anak nagsunod. Wa pa ta mahuman og sunod sa Ginoo, wa po ta mahibalo kung diri ra batakotog. Kay samtang may kinabuhi ka, wa ka mahibalo kung asa pa ta dala sa Ginoo. Amen. Di ka makaingon. Pastor Juan, Grelius, diri na lang yun ko. Siya huna-huna na. Pero mao ba ka na huna-huna sa Diyos? Pastor Romy, Pastor Osomo, kamo, inyong nabakahan na huna-huna nga dihan na lang yun mo. You'll never know. Kaya, mag-open yun ta sa itong kasing-kasing nga kung wabot ang panahon nga doon na pa'y plano ang Diyos nga lahi sa atong plano. Just like Abraham, we will obey even though we don't know where we are going. Amen, amen. Nag-istorya si Abraham ug ang Ginoo. Ingon siya ang Ginoo, Abraham, si Sarah magbuntis. Anawa? Pagkikistorya ang ginutuwar yung Abraham. Si Sarah, mamani, batasan sa babae, gusto mo na maminaw ng istorya. Mura man ang ilang kuan, mura sa cable ba nga signal. Asa na si Sarah? Narapot sa likod, nagluto. Nagluto og naminaw sa nag-istorya si Abraham o ang Diyos. Primero, ingon ang Ginoo, Abraham, imong mga anak ba sama sa mga bituon? Partindagan na. Ingon na siya ang Ginoo. Imong asawa si Abraham, mga anak, nakadungog si Sarah. Portin niya katawa. Nakatawa ba babae? Ingon ang Ginoo, Abraham, Sarah, nganong di katawa ka? Ulog Ginoo. Mga naka Sarah, nya Isaac means laughter. Karon, sige ingon ang Ginoo, sige pamalandong si Abraham. Ang akong anak, sama sa bituon kadagan o sama sa balas ang kadagan. Wa gani bisag usa. Mo nakita mga pastor na nga sa kadagang membro. Pero 20 nakakatuig, 5 na nakabuk. Ang kwanta na ko? Di man tanang simbahan pariha kadako. Di ba? Di man tanang tao pariho og height. Di tanang tao lalaki, guwapo. Pero ang district board, guwapo ng tanan sila minso. No? Muna nga, di na po tayo discourage. Don't ever make it a mission in life by hope or by crook. Kinaalam mo 3,000 na membro. Dili na mga kaigsunan. Just do the best you can. Amen. Because God works in His time and He makes something beautiful in His time. Tanaw bitaw ko ang kitapaawan, Pastor Romy. Dito na itong Bilabay Domingo, Pizza 15. Oo. Ika-65 to niyo, no? Ha? Senior naman din, ika-60. Awak pa ulitaw pala sa kidapawan sa una may iksoon, pwede ka problema. Pero believe ko nito, hala. Kaya bisag magka-problema, may pagtampis di hapon gina siya smile pa. Labi to sa una na ato siya banser, ngisi-ngisi na siya ba? Nagsimbahan sa una, mga kaigsunan, siya makasimba ito. Labi ko na makasimba. Ay, usay mabot na pulo, bayan di anak. Pero, patayo lang yun. Amen. Hantod na minyo siya. Usa na sa dakong panalangin niya. Na minyo guwapa nga asawa. Hala, di sa mo yun. Diba?
tagaan sila may blessing. As pinakatuig na, mag 30 years. Diya, boom, ang panalangin sa Ginoo sa ilaha. Amen? Praise God. Mauni nga, ang bana, what ay problema? Kaya natin connection sa Ginoo, imong asawa. Ayaw king na. Sama, sunod ka na ako, di. Kaya mangita ko na rin. Nasakitan ko sa pastor, so dito ko sa Manila. Ikaw, saan pala misis mo? Biniya. Halika dito. Tabo ka pa dyan. Yung hitsura mo. Kaya na ba? Tabo pa rin mo ng hitsura mo. Yan diyan ko may sumay. Wala, nasakitan ko ang babae. Siyempre, ang asawa may suwa. May baro ko sa iyang buhaton. Kay lakon, gamurag. Sabi, nagiinan pa dyan. Nagiinan ko. Pastor, kung na-convert ako nung una, hindi ganitong hitsura hanapin ko. Ako karabi. Kagami sumbakon na rin daw. Diba? Mga pastor, bayata, mahita mangwali. Pero sakit mo usay sinuntihan sa inyong asawa ba? Oh. Ako usay, sige, kapila kong ipasay no ni Sister Luz. Sabi, di masukuan na. Guest speaker ka, ngawa ba daw sapatos? Nagdidikit ko balay. Gwapong balay. Himan-himan pa, wapi pantalon pangwali. Pero ako ihapon na siyang higugma. Pero sa'yo, saan kayo tutok ang kuwan ba? Sa'yo, mainan ako sa'yo, pag tinanga. So, kada, bantay mo kung sa'yo maging na. Pero sa'yo, ba nga madanatas pagbati. Pero sa membro biya, amping yun ta sa tumpulong. Labi na sa mga kwartahan. Labi na sa mga kwartahan. Sa bagay, kung naamoy may puro kwartahan, mga profesional, they're professional yun. No? Ayaw po nagharap-harapan ng inyong mga, nag-ingon ang gino, kung lang daw, kung mo 5,000. Kaya, importanteng butang igsoon sa atong kinabuhi, nga sa atong journey of life, atong makita nga si Sarah, wala na siya maapil sa tawag sa Ginoo. Pero naa siya nagpaluyo. Pila na katuig, 90 years na, wa gihapon sila mga anak. Nya kining babae nangita gyud. Babae very creative. Very creative ang mga babae may igsoon. Tanawan din ko ano, na mga kortina niya may igsoon nga. Basta simbahan, nailhanin mo mga igsoon nga, ang asawa mo ihawad kay ang kortina. Diha, mailhan po na yung mga maestra kay taga-antag inunaan yung may igsoon. Basta, simbahan na yung maestra, kung di ka taga-anta kung ribon, inunaan yun. Pero maayo, salamat po kung itagalan niya. Ilang ako na nakita nga mo ni gihimo sa ilang mga supervisor. Sa ilang mga labaw. Thank you, madam, ha? Praise God, itigaan mo. Amo na rin. Di ba ako ganahan kay Pink? Magkambyo na ni Pastor Elisir. Wasi mga anak. Basahan niyo ang Romans chapter 4 kang Abraham. He hoped against hope. It is impossible for him na makaanak siya because his body is dead.
Nakanak ka pa, 100 years old. Ingon pa sa ban, Abraham, his body is dead. Not only dead, double dead. Sana din ako panganak. Very creative. Abraham, aron madaling katuman ang saad sa Diyos. Isa manday. Para magdukay kag pinaabot. Ako, anak ko'y monthly sickness. Minupos na ko. Hala, imposible na. Di na ka magpaabot sa plano sa Diyos. Isa manday. Na, may atong worker yang si Hagar. Ha? Nyaon sa tabi. Dulo, okay. Ano makaanak kaniya? Ayaw, kaya mo panugos yung banang ingon anak. Mirji, ayaw ko sukuhan na si Serge. Mayroon ka, Mirji. Ato dungagan na ito anak. Sabi ko ka anak na may worker niya mga pa. Ayaw, ay ka sa sunod versikulo, buntis na siya ka. Itong nakita mo lang kaysunan. Usahay, kining saad sa Diyos. Abot na. Doon ay tanong na, tulo lang kabulan na, habis ka na. Doon ay tanong na, usa katuig mo, habis ka na. Pero doon ay tanong na, mulima, na po katuig, agwanta, una pa mo harvest. Apan kung kana mo ay mamunga, may iksoon, mamatay ka na, kana sige paghihapog bunga. Amen. Doon ay mga simbahan ngayon, anak. Ayaw nyo tamayan ng mga pastor nga gamay rag membro. Kay wa ka mahibalo, unsay mahitabuan na sa sunod pagkatuigan. Amen. At imanalan ang imong kaugalingon. No, ayaw i-lockdown. Labi na ka ng mga pastor nga ubos o grado. Di man ka bright god maunang imunana. Ayaw. Kaya ang mga bright, ipadala sa mga bright. Ang mga bulog, tosta mga bulog. Ayan na lang, tuon-tuon ang in-English, kundi naging mong pahimo. Gabi na nausay sa Facebook, pataka na mong post sa inyong in-English pa. Binisayaw na lang nato para, praise God. Mauna nga, importanteng butang sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Kanang, don't judge people. Just keep them working and working. Mao na si Sarah ni suggest. Buntis na yun si Hagar. Pagkabuntis ni Hagar, si despise Sarah. Di na maminaw. So maminaw man ko nimo. Ako si Sir uyab naman. Dako na kung tiyano. Ikaw, ilan mo katuig? Way anak. Gitapay siya. Di na maminaw niya, maigsoon. Hilak si Sarah. Nga pa'y ka na itabo sa iya. Ikaw si anak. To make it short, nagbuntis na si Sarah. Ang iyang edad, mga 90 to 92 years old. Nagbuntis siya. Pero kanang iyang pagkabuntis, kung ako may igsoon, dili na panalangin. Kung ako iyang bana, di yung kumuangkon. No sa kang kikuan, nagkapak yun na nakapa. Diba? Maulaw ka eh. Ay kasi maribig, 100 years old niya, kabayad-bayad lagi ako ng biyan. Kung sabihin kasuntis mga tao, grabe nang tiguang nga ka. Tiguang nga, uy. Nagtuo mong nalipay si Sarah niya ng panahon ako. Di ko magtuong nalipay siya. Kung kikatawan siya niya tuwa sa anak, labaw na karon nagbuntis siya. Grabe niya ang ulawa mga kaigsunan. Apan gipakita lang sa Dios nga ang milagro mahitabo kanang butang nga di na ninyo mahimo. Kanang butang nga dili na kamo makahimo mga kaigsunan sa pagtakbo sa mga butang nga inyong gustong buhaton. Apan ang Dios makapahimo kaliwatan bisan sa mga bato. Ang Dios makahimo mga kaigsunan sa mga butang na
itong pagpangalaga sa Ginoo, primero na ito, ulaw ba yan eh? Ulaw, oy. O, labi na itong mga sosyal sa una, make-up mo, di ba? Nga, usay panington mo maigsoon, mutulo ng inyong kilay. Nya, ang inyong pilok, nga murag, pilok sa girapin, mga hulog na yun. Kunya, kung magpintikostal ka na, maulaw ka, di ba maulaw man mo sa una, magdalag Biblia. Maulaw sa una nga, ingnon mo Pentecostal, magdaig sa Ginoo, ulaw ba yan ning tawagon ta sa Ginoo? Kay ang mga tao, muyamihid, mubugal-bugal diha nimo. Ulaw kayo na, pero salamat ta, kay sa atong kasing-kasing nahimugso ang kaluwasan diha kang Kristo. Ang tahon ta kini mga kaigsunan, because this is blessing, not just for temporary, but this is a blessing for eternity. Imong kasi Sarah, 90 years old. Buntis siya maigsuon. Praise God. Og hangtod nakaanak siya. Unsa ingon sa Ginoo ang imong anak sa mas kadaghan sa mga bituon o bala sa kabaybayunan. Nahimugso si Isaac. O unya atong nakita mga kaigsunan nga si Abraham wa gyud makakita nga iyang anak sama sa mga bituon ang gidaghanon. O sa pagkatinuod lang hangtod karon nagpadayon pa ang kaliwatan ni Abraham. Kung dunay mo to sa maayong balita o mudawat kang Kristo pinagis padto, nahimo silang mga kaliwat ni Abraham. Hangtod karon way undang pagpanganak ang kaliwatan ni Abraham. Ikaduhang utang kang Sarah. Nagkuyog siya. Nagpuyok siya sa balay. Kauban. Kung sa atong term, kabit sa iyang bana. Akansura na. Doon ay mga bana ninyo magbinuang. Doon ay mga bana magtinunto. Iyon ana may eksuot. Napa ko'y nakita may eksuot nga, pastor na. Dala ko sa akong bana ang iyang anak sa kawasos. Kaya kung buhaton, ko'y patya na. Bitaw. Engko, ikaw magbuhat. Kung sa imong buhaton. Siya pastor, kasabot sa imong buhaton. Kung ako lang guidance sa Ginoo sa imong buhaton. Isot na. Bibisan ko pas na atay mga problema diya sa kaminyo. Kining mga babae, baya mo rin bulkan. Basta maagwanta pa, agwanta ho. Pero mao na gani na imubuto mga igso, mahibong na lang mi. Kaya ang inyong pasagin, 1970 pa. Ikaw, yan mo ka, 1970 mo na. 2022 na taron na. Bingon po ng asawa, sweetheart, ka na maglabing-labing dito. Nga naman, kaysa langit, wala kay ngay asawa, wala po ko'y bana. Mau ba? So, maglabing-labing ta, kaysa langit, wala na. Wala kay asawa sa langit, isa, na yung langit. Kanang may asawa. Ay, maluwag ito na. Na nga, ang nakaayo ni Sarah, kay may barugid siya sa iyang katungod. Mo sugot hilak-hilakan na mo singka-singkaan mo siyang ba nga pastor? Why not try to stand? Inda din, taas ko respeto ni mo kay bana ka, tinawag ka sa Diyos. Pero, tinud-anay-an ka nang imong gibuhat sa kuha. Dili na nabatasan sa usa ka alagad sa Ginoo. Ano man ba? Di kayo maingon nga to sa mga lidis, magbinti na ta. Kalis pastor ba? Kaya, mayroon na,
wali. Pero bagba na. Video ito po sa kasawas, Pastor. Pastor, pwede ka maistorya? Ikaw, dire. Ada ka magkadungog, Pastor? Ikaw, saan na? Ako'y problema, Pastor. Sige. Sige. Ada ka sa likod na tadi. Pastor, nagminyo ba yung ko, Pastor, kay? Nagtuog yung ko ang Pastor. Buutan. Ako, kaya nag-expectation ba? Oo. Nya, saan na diyan? Yan, nagtuog yung ko ang Pastor. Di sakit na nung mo pang kaubana. Mao ng Pastor na pinanang kaon man na. Lahit yun akong bana, Pastor. Gwapo na ba yung simbahan? Dahil nakatukod na mo, daga ng membro. O lagi. Pero ang akong kasing-kasing nagsubo, Pastor, kung saan ay problema nino? Pastor, kanang sa nagkabilan na noon na marites na noon. Pero siya rin marimik. So, kumusta na? Pastor ka na, akong bana ba? Wala siya. May manuale, may mutulog. Pero, bayot ng Pastor. Barukan niyo, bayad ganyo ang bana. O, Pastor sige pangayo sa ako mga pahumot, mga akong pulbos, Pastor. Pastor, baka na mayang people diya, mga lalaki mo, ay kanunay niya ko pa. Amo na tawa ko kaya nakadisgrasya yun siya o yung people niya lalaki. Ako ginang asawa, kanang imong problema, hiluman na. Subaro na doon ang naway bahibalo. Kaya di malaangayan imong ipahibalo, kaya di masulpat ang imong problema. Ilaw mo na doon na, kaya problema naman na yung duha. Kaluwi sa Ginoo may kaigsunan. Nakaanak na po din taon. Nabalik ang iyang lisensya. Unya, with warning ang gihatag sa iya. Kung nalipay mi ng ilang kaminyoon, naglawig, dugay ng katuwigan. O na, kini atong mga asawa, may sunat na may bulon nyo ba? O na lang mo istorya na ay mga bana na di kayo ba manghatag o kwarta sa asawa. Nalagi ito'y nag-message sa Kwas Messenger, Pastor, mag-lecture man ka, no? Nakbitira na, Pastor, ng mga pastor ba? Ano sa? Kanang, di kayo ba manghatag o kwarta? Ayaw pag-ingon anak, Pastor, tagalig budget niyo asawa. Kani si Sister Luz may kaigsunan. Naging na siya budget. Tagaan ko ni Melody o 20,000 may kaigsunan na. Dili Kaya ko lang yung ana. Mananglitan ng gunda, oy. Ako gina na pa Mrs. Kani anak na si Mrs. ako kaigsunan. Kaya ako siya gina. Iko, kada offering na ako, tagaan 30%. Ako suling kwintada. Una ako nakitingtaw sa 3,000 mo. Wow! Praise God. Kunya sige biyahe mga kaigsunan, maka 100,000 may. Nayat-yati. Kaya di ba ka? Siya magatiman sa akong gamit. Bisag makalimot pa nagsa. Pastor Birotos, nagkahulam ko. Saan ko nahulam yun? Pantalon. Kaya nag-preach ko sa anniversary. Madami sa isang pantalon. Asa po ito, nag-preach ko na rin tayo sapatos. Sapatos pa sa ruhas. Sapatos. Kaya ko nahulam, maigsoon. Birthday ni Pastor Romy, ako'y nagwari pagkagabi
niya, mada akong pantalon. Nakahulang ko pantalon ni Pastor Rome. Praise God. Nauli na ba? Nauli na to? Praise God. Nakapilyo. No? Kung nagkamang mga asawa, ayaw na mo pagkuhan sa inyong banag. Mga pilyos na mo. Ayaw eh. Kaya kami maghilong-hilong na po bayak eh. May mga kapakyasan ng iyonan, yung kuhan iyonan. Ayaw na pag-ahanap eh. Kaya kami wabay may magreklamong sobrang nakakatambok ha. Kaya hilong-hilong na bayak eh. Nabaliban naman namin kung baka sawa, hindi na makaya. Pero ay ngayon, bilong na meron. Kamu, sabaan kayo bapa ba? Praise God. Muna nga, ato makita mga kaiso na si Sarah, ang iyang ginabuhi, karon puting sakita, kay ang iyang katabang di na maminaw sa iya. O kung siya niyang gimo mga kaiso, lumiyato siya kag-Abraham. Kingnan niya si Abraham, nagka-problema ko. Ang imong anak kasi Ismael, iyang gilutos si Isaac. O niya si Hagar, di na maminaw na ko, musukol na na ko. Ingon si Abraham, si Hagar, naa sa imong kamot. Ikaw magbuot unsay imong buhaton sa iya. Na kumadto ta sa spiritual, kining atong old nature, kung puno ta sa Holy Ghost, musunod ni, mga kaigsunan. Kining atong mga batasan, magpabilin magyud ni. Ayaw gyud mo pagtuo nga kanang imong batasan sa unbeliever ka pa, nawala na, naara na diha. Mao nang tawag kung bitaw kag na backslide, kay ang dati nimong batasan mibalik. Oh? Ayaw mo pag-ingon nga kanang imong pagka-chick boy sa una wala na na. Pastor Mirontos. Nangyapon na eh. Ayaw pag yun. Ako, di na ko anang mga babae. Sa akong edad karon, 70 anyos, wala na na. Wala lagi kay pangit man. Laos Duterte ako, muundang ako pagka-president, bukanaog na ko. Magkalingaw na lang ko tanaw sa mga gwapa. Praise God. Mauni nga, naanak tanan, mauna nga with the grace of God. Kuptan ta sa Ginoo. Aron kining mga butanga, mga sakpot ka na, nga usay mo tungo, apan atong gunahon. Ang sakpot, wapay chemicals, na makabuo, nga di na mabuhi, mga kaigsuunan. Apan, aron mo, tambok ang atong mga rusas. Ang sagbot ining kabuhi ato na po ning hinahinayan sa pagpuril. Ang atong bunga sa espiritu, mga kaigsunan, ato ning ampingan. Kay usahay mo abot ang bunga sa unod. Kinahanglan ato ning hinay-hinayan o puril sa atong kinabuhi. Kay nga naman, muraming si Hagar, di na maminaw nato. Di na maminaw, kay nakapabor. Kay sasunod sa balay, na ay anak, na ay sulugoon. Ang sulugoon, dili magpabilin sa balay, ang anak ra. O ang Ginoo nag-ingon, ang tanan nga naulipon sa sala, nahimo silang sulugoon sa sala. Apan kamo kay mga anak sa Dios, magpabilin kamo diha sa kagawasan. Praise God. Mao nang si Sarah nangiso. Amen. Ayaw tuguti mga asawa nga yatak-yatakan lang mo sa inyong mga bana. Huwag ko mag-ingon og women liberation. Ang women liberation, manggawas na sa itong balay. Himuon lang tang baby maker. O mo na ina. Di na taman trabaho sa balay. O sa maghuwag kay grado. Himuon lang tang mutsatsa sa balay. Una-una na sa mga babae, membro sa women liberation. Kaya nagtuo sila ng ilang katungdanan sa panimalay mo ay pag-ulipon sa ila. O sa may mga babae sa unang panahon, di ka naman trabaho, naras balay. Apan human sa gera,
Tungod sa kalisod, ang mga babae, miyapay na sa bana sa pagpangita mga kaigsunan, binilin ang mga kabataan ngadto sa ilang mga binatunan. Pero sa sinugdanan, dili yun ingon ana, I'm sorry ladies, you should be on 24/7 para sa inyong mga anak. Kinahanglan na mo sa gamay pa sila. Hangtod makakaton na sila sa pag-atubang sa kinabuhi nga pinaagi sa ilang kaalam o guidance sa Ginoo nga ilang nakuha gikan kanimo, makahimo sila sa paglikon sa ilang kaugmaon, pinasikad sa pulong sa aton. Ay sana ayaw na pagsigig hilak-hilak niya. Di lagi mabidaw niya sa ako. Itong anak si Isaac, sige ang away ni Ismael. Ingon si Abraham, gamit ang imong katungod. It is in your hand. Kung usay mo buhaton kang Sara, kang Hagar. O ang Biblia nagaingon, gipaantos ni Sara si Hagar. Iyahaning gipasakitan. O hangtod si Hagar o ang iyang anak, milayas. Kay nga naman, gibawi niya ang iyang katungod. Ako ang asawa, akong proteksyonan, akong pamilya, akong proteksyonan ang akong bana. Di ko gusto magpabilin ka sa akong balay. Layas gikan sa akong panimalay. Kay sukat karong adlaw, ako mao tinuod nga asawa ni Abraham. Ug wa kay katungod na may hasta ng imong mga anak. It's time for women to stand up. Protect your children. Praise God. Ang anak sa kalibutan, ang mga tao sa kalibutan, daog-daogon ang atong mga anak, ang akong buti pasabot mga kaigsunan. Daghang pamaagi ang kalibutan, aron lang katon ang atong mga anak, gikan sa atong pamilya. It is in your hand. Na sa inyong mga kamot ang pagpanalipod niini. Hallelujah. Salamat mga ladies, kini si Mrs. Mason. Kabantay yun na siya na ibabaeng laing liho. Ay may buong lang ko kay mura ko bata yung bunlutos daplin. O di po na ako si Mablem. Kay pwede mapunan yung inlabas ako. Diba? Ano? Pagtaro bawa kay upirin na klaro. Oh. Eh, pero si Bigson, kay ang babae, asawa, kay ba na siya mo interpret sa lihok sa babae. Kung niya ka mong mga bana, ay nanasad mo, dahil kapan. Kaya ang bana, ang asawa din, no? Dahil magtiayon dito sa opisina. Hila ka asawa. Pastor, kapag ni Mr. kung saan ako pa na ba? Makurag na yung relasyon sa teachers, mga bata. Ha? Ikaw, ano man daw eh? Akong bana, basta magtudlo. Itong babae, lain niya pasal di school dito, tuwara dito mag-apong. Apil siya paminaw dito, niya ang babae po kayo, ati-ati po kayo. Kung na akong bana dito. Inon po pa na yung, gawa sabihin mong bana ko yung istorya. Saan mo na istorya dire? Kaya pastor ko, ano ko na, sobra kasilusan ba? Kung di man manilos ng babae kung why na matikdan, di ba girls? Oh. Hindi man na sila magkuhan na. Di ba? Kung saan minit ka mo, pastor ka niya, lalis mo gud may grabe niya silos pa. Lalaing ko kay midagat sa basakan, kadlawon. Nagsingit-singit, nagsingihilak. Ikaw, sister, o istorya ang person. Ikaw kung istorya yung bana. Ikaw, inunan ako yung misis. Nga nung makaingon man ka nga may gusto siya. Kaya ang tanan niyang gihimo sa kuah. Ang iyang nilihukan sa una, sa nangulitaw pa sa ako. Mao'y akong nakita, ngayang ipakita ang babae. Oh. Di ba mga girls, nakarelate mo, no? Oo. Akong istoryahan din ng bana ko.
Ingon nilang inyong ministry, na may mga anak, na may mga ingon anak. Oh, bes ka. Pinasaylo ay. Doon sa abroad. Dahil sila'y buluhaton. Praise God. Ang ako lang buti pasabot mga kaeksunan. Important. Sandi na ng simbahan. Maguba na. Nailangan presbyter ng itang pastor. Anak may eksunan. Pero ako lang buti pasabot bitaw. Imong ba na asawa na to? Kita doon ay tawag sa Ginoo. Atong asawa, may support lang na siya. Kaya kung may blessing ka, ingon na Ginoo, I will bless you. May blessing po duabot sa atong panimalay. Tanawan ng atong mga presbyter, sa atong mga opisyal, mga silingang, mga pastor, mga kaigsunan. So, sa taas na panahon, sa ilang pagdumala, sa buluhaton, o sa ilang panimalay, di man mahimong perfect ang tanan, pero at least, makita nato nga ang ilang pagkinabuhi diya sa Ginoo na himong blessing mga kaigsunan. So, I would like to challenge sa mga babay o kitang tanan, di nato tugutan nga unipunon ta pag-usap sa atong daang kinaiya, sa atong daang pabatasan. Si Hagar mga kaigsunan, di na maminaw nato ang atong daang pagkatao. Imbis magwali na ta, magsimpat na sa Ginoo, bisag unsa na limasud sa atong utok nga di na nato mahimo. It's time for us because for you to decide, it is in your hand. Hallelujah. Claim authority on your family. Praise God. Husband and wife, atong ligunon ang atong kaugalingon diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay wa ta mahibalo sa dagan sa atong kinabuhi. Manindog tanan mga igsoon. Hallelujah in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. We have a calling from God. And we don't know where to go. Ako di ko makaingon nga sa panabor na gyud ko. I'm open anytime sa tawag sa Ginoo kung unsa pa iyang ipabuhat na ko maigsoon. Usahay ang tawag sa inyong bana, dako kayong sakripisyo alam ninyo. Kay gikan sa kahiyahay, di ka kasabot nga nung magsugod mong uno. Di ka kasabot nga nung mubalik mo sa kalisod. Pero bisag wa ka kasabot, always honor the calling of your husband. Kaning kinabuhi ang ato accomplishment, dili kwintahon sa gidakon sa atong balay, sa gidakon sa atong sakyanan, sa gidakon sa atong pundo sa bangko. Dili na mao ang pinaka-accomplishment nato. Ang atong accomplishment, we have responded to the calling of God, and we will remain in that calling until the last breath of our life. Nga magpabilin kita sa tawag sa Diyos sa atong kinabuhi. Pero wala ta magsabayan. Kumubiya ta sa kahayahay o dalahon ta sa kalisod. Ang importante nga ang Diyos nalipay nga nagsunod ta sa iyang pagtawag sa atong kinabuhi. Kaya I'm so thankful sa atong mga asawa. Nagpasalamat ko ni Sister Luz maigsuon. Since the time nag-resign siya sa iyang buluhaton profession sa midwife maigsuon, hanto din yung mga adlaw nagpadayon siya supporter sa ako ang ministry. Praise God. Doon ay panahon sa among kalibog kabalakas kinabuhi, but she's always around. Naagin siya kanunay. Wala na siya tawagas Ginoo. Wala. Apan iyang kapasidunggan ang tawag sa Diyos sa akong kinabuhi maigsoon. Kaya mga husband, pastors, why not try to appreciate your wife? Praise God. Oh, daghang mga pastor siguro dire, wa mo naghatag og kwarta sa inyong asawa. Why not try to change your ways? Amen. Give money. Sister Luz may suot. Wala na po na siya kwarta. Nahibulong na lang ko. Halos kada simana. Doon ay mga siyapis mag-deliver. Ay na mga pa-online. Ikaw nga. Oh, makapalit siya.
kung siyang gusto. Malikli pa sa asawa, kapalit siya kung siyang gusto. No? Kapalit siya o mga gamit sa balay, order lang yung mga igsoon. Diba na? Yan, lipay kong magtanaw nga, doon na siya pagbuot siya ang kwarta kung sa iya palitis. Kamu pong mga bata, praise God, iyon anak po ato pag-atiman sa atong mga asawa. O mga asawa, bisag kung sa kakasuko sa inyong bana, don't forget, he is a man of God. He is a man of God. Ang Diyos wa malipay ni Abraham, ni Abni, ni Aaron, o ni Miriam sa diha nga ilang ginibak si Moises. Unsa ingon sa Biblia, and the Lord heard them. Nadungog sa Dios ang mga pulong ni Aaron o ni Miriam nga igsuon ni Moises. Wa na sila'y respeto hangtod nga ang Dios nagpahamtang kanila og sakit nga sangla. Amen. Mga kung ingnan akong misis, bisag unsa ka kasuko, ayaw yung ingnan, pastor ka man unta. Nganong ingon na magkaayaw, ana. Disrespect na. Praise God. Kay once you lose your respect to the man of God, you are beginning to break down his ministry. O apil ka sa pagkalusno ni ini. Let's forgive one another. Amen? Praise God. Kita mga lalaki, lisod kayo na mga ipasaylo. Pero, tulot atong grabo. May mga sorry, may son. Aron ang samad sa kasing-kasing, magkahinay o kaan. Nagsakay ko sa sakyanan, drive ko, kauban ako itong sa kapastor. Yung asawa sa likod. Naglali silang duha. No? Naglali silang duha. Isakitan ko na minaw may igsoon. Yang isiphagan ng asawa. Isakitan ko na minaw may igsoon. Moto ako sa iyong istorya. Ayaw na yung asawa. Na ako sa imong atubangan na minaw anaon din yung asawa. O saan ang buti pasabot anak? Na ako o wala ko ingon anak ni mo treatment imong asawa. Bago lang yung nagikan sa among biyahe may igsoon. Puting hinaka sa asawa. Kaya yung bana nga pastor, tubangan sa membro, ising-kasingkahan siya, diba? Yung paita. No? Praise God. Ang babae di man na makaaway sama sa usa ka lalaki. But always remember, women are weak vessels. God honors them. God protects them. Ang iglesia, ipakasama gani sa usa ka asawa. Kay ang ulo sa asawa, mao ang bana, o ang asawa, mao ang lawas sa usa ka bana. Taas ato mga kamot, mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Let's not look at the church today. Ayaw tanawa ng problema sa simbahan. Doon ay panahon sa pagtanaw ni anak. But once in a while, let us look on our marriage life. The first day we met, think about it. Until through many years na inyong pagkauban. Niya kakaroon sa 2022, pamalando nga ba ang mga pulong imong gisulti? Palando nga ba ang the way you treated each other? Praise God. It's time for us to consider, ingon si Solomon, they made me a keeper of the vineyard, but mine own vineyard I was not able to keep. Bisag unsa ka lampos kinabuhi, your family is a treasure. And it will be a treasure that should be cherished until the last breath sa atong ginagawa. I want to live the way He wants me to live. Sa tanang atong awiton mga kaigsunan. Praise God. Hallelujah. I want to live
on, let's worship the Lord in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. We bless you, Lord. Thank you for this wonderful time. A moment for its couple. A moment for husband and wife. Hallelujah. Sa pagpamalandong sa among panag-uban sa taas na panahon. Sa paglakas, sa paghigugma, sukad kaniadto o hangtod karon. Salamat padayon ka, Ginoo, na mag-iya sa imong mga katawhan sama ni Abraham. Wala pa may mahibalo kung asa gayon ang katapusan dapit nga diin kami ipahimutan. Apan salamat sa among mga kapikas. Wala sila makadungog sa imong pagtawag kanamo. Wala nila mabati, O Dios, ang imong pagtawag kadto sa ilang kinabuhi. Wala nila mabati, Ginoo, ang imong pagtawag kanamo. Apan na niya sila minuyog nagkiguban. Bisan sa panahon nga malisod, ana sila sa among kinirap. Bisan sa panahon nga usahay, ana kami sa kabalaka. Apan nagpabilin sila, nagpasinugog, ingon nga kami, imong mga tinawag. Oh, salamat, Ginoo, nga ang among panag-uban hangtod sa kamatayon, nga ikaw kadunay magabukus ka na mo, Lord, nga hatagan na mo kakong panahon ang among relasyon kaysa mga puluhaton nga imong gipiyal sa matag-usa ka na. Salamat, Lord, nga imong kabubuton nga mahimo ang panagtigong kasama niini aron ang mga kubang nga mga relasyon, aron ang mga relasyon nga nagkaluya, nga nagkinahanglan likonon kini, O Dios, mamalig-on samtang magpadayon kining among fellowship. Thank you, Lord. We commend our marriage unto thee. Panalimtan mo ang among kaminyon, likonon mo, Ginoo. Help us to be faithful with each other. Help us to keep our vow. Help us, O Lord, na sa kanunay panahon, mag-bless ka. Thank you, Lord, for the organizers of this event. I believe, God, this is timely and this is your will, O Lord. Speak to us during this fellowship, O God. Kamita ang mga magtutudlo, nga diha kanila, O Diyos, maghatag kang mga pulong pasidaan, paglikon o pagbaskog sa tanang pundasyon sa kaminyo. We give you glory, O Lord, in Jesus' name. Amen. Come on, let's clap our hands unto the Lord tonight. Hallelujah, hallelujah. Nindot ka mga mensahe nga atong nadungogin ni kagabi yun. Hallelujah, mas lamang matibay ang Diyos nga itong ma-express na ito kaniya. Ang pagpasalamat makaigsunan. Despite sa daghang mga butang, daghang mga kasinatian sa kinabuhi. Pero gitukod sa Diyos o gilig-o niya ang pamilya, especially sa husband and wife. At tayo pipila ka mga minutos